Mga idol, nari kay gibuhat nga kanta mga idol, unta inyo magustuhan mga idol. Kini siya nga kanta mga idol, bahin ni siya sa kinabuhi, unta inyo magustuhan. Paminawa mga idol kay ato ning buhatan og music video. Music maestro. Hoping pohon mga idol ato ning mabuhatan og music video at ang ilang. Klase-klase ang problema atong matagamtaman. Ang kapait sa kalibutan kung ikaw kay tapulan. Mahaw asra tanan gamit ta imong kaalam. Bisog lang gihapon paingon sa kalampusan. Kinabuhi nagtuyok murag dagan sa kalibot. Balik-balik ang problema, balik-balik ang hinungdan. Wala nagpasabot dili makaya ang tanan. Nagdepende sa paning kabot paning mga sa uban. Apan kanunay tang isipon ang pagtabang sa palibot. Dili nato basihan maayo man o manindot. Sitwasyon ato karon walay gila, walay gipil. Madato man o pobre dapat ang manginabuhi. Balanse imong pagtabang sa tanan. Ikalipay sa palibot, ikalipay sa tanan. Ang kinabuhi nga taro, pili kay sa didili. Kupot lang sa kamot na ay Ginoo di mo buhi.